Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Kumusta naman imo pamati sa lawas, Lily? Ay, kuan. Arang-arang naman, Mami. Maayo. Ay, niagyot ko. Kay doon ako'y gustong ipangutana nimo. Bahin sa unsa man na, Mami. Unsa magyud ang tinuod nimong gibati sa kong anak ni Arnel, Lily. Ha? Gusto ko nga musulti kagyud sa tinuod. Kana bang way pagduha-duha? Mami, gusto lang ko maniguro nga kunwa na unya ko naagi makaatiman ni Arnel. Mami, ayaw pang sultian na, uy. Lily, masakiton ko sa kasing-kasing. Operahanan gani ko, pero nakadesisyon ko nga dili na ko magpa-opera. Mami, mao ka na, Lily. Pero, ngano dili man ka magpa-opera? Mao man ka ni makaayo ni mo. Dili ni makaayo na ako sa hingpit. Igo lang kini sa paghatag o extension sa kong kinabuhi. Pero, dili kini makapaligo na ako sama sa unang mga panahon. Nga bata-bata pa ko. Mao sa Mami. Ako ang nagdaas sa kong kaugalingon. O nahibaw ko, nga dili na ko maayo pa. Taas na kong edad. Ang importante na ko karon, mao ang inyong anak. Ha? Misaad ka na ako, di ba? Nga hatagan ko ni mong daghan kaayong apo. Nalimot ka ba si mong gisaad na ako, Lily? Wa ko malimot. Mami, okay ka lang? Ayaw lang yung sa kasaba. Kaya di na kumata. Sobra ka na! Mga din mong batasan! Salbahis ka! Aw, mugawas kong kagilad. Kailangan mo ka. Saba! Alingisig mo tigong. Buhay lang akong buhok ko sa pa! Buhay lang akong buhok! Oy, Godog Gigi! Ayaw nagpatyakitin imong asawahong nun. Tama ka! Pasan dito! Ningita yung masuko ko! Ha? Hoy, Go! Tinalik imo ng manyay kasiliya. Musan ko gigas pasuhan niya. Agoy! Unaw siya magawin. Imo man niyang gilambang imong asawa siya. Mura ba kag nagbunal og bulingon ang niyang imong gibuhat? Ha? Oh! Nung hilang mo kanya, ha? Nakila ka? Nahibaw na yung taka. Nga di ko ganahan ang kapason kus kung liyaw-liyaw. Pero kung ikaw pagkanya sa kong David, magkaatos ka ng bisyo ni mo! Kung mahal mo ko sa katao, wantos ka! Kasabot ka! Kalma lang di ay dumar. Sa mga jigger ay dumar naman noon. Noon siya naman noon ko nalatol noon ko. Noon siya mansab ka. Mura man gandam. Nagpitlok og ilaga sa humayan diya. Ay! Sobra ka na! Nagawas na gating mong tinuod nga batasan! Ibaw kong hadito, good! Nahibaw lang yung ka! Nga mo init kong basta apikihon ko! Nga ganahan ko mag-wild ko! Dong jigger ikaw. Ay, nagpatyakitin imong asawa. Oto sa mga tiyo! Oh. Ikisgig sog do nilili! Huwag ko niya sugnore! Ikay nakaingon ko gana sa kuko! Huwag kayo nahuna si mga buhaton! Baliwala di mga akong kahago ang akong bation! Nahibaw ko siyang mation! Pero nimpad lang ko nga mutubo ang kwarta! Hindi na lang ito pinaagi sa pagpanugal! Pinuwag na ba ng imo?
Dili may mga ipanimpada nga itong umaabot, Jigger. Wala tilang kwarta nga mo abot. Kinala mo seryoso tas negosyo. O dili sa sugal. Dili ba siya ka mananghid kung magkuha kang kwarta? Bala ko nimo. Di kinang mananghid pa ko nimo. Kinanang gyapon kang mananghidong. Ay, mga prabit yo. Ay, si... Huwag kailangan mo sumaway. Ay, niamos akong bahay, ha? Kimanay nga. Bosa, doon na di ko liabot. Yung sa mga kato, may balik ba ng imong utok? Ah! Balik. Sulan yoy. Sa mga ka, Tabangan mo ko niyo. Visit yoy. Asa naman sa gaha, Jigger? Jigger, balik dire! Nga pa siya dito ka mo. Sige. Hindi sa amin naguntawan na. Kuwang man na siyang plano para sa mga maabot. Ganyan siya imong cross, guy. Cross din ang dawanan nimo. Kinalang imo ganyang pas-onon, Mayo. Kay siya man ang gipili imong ubanan sa kinabuhi. Huwag ko magtuo nga mo ni resulta sa kong pag-uban niya. Wa man ko malimot sa kong gisaad ni mo, mami. Salamat. Abi ni mo, dako na kay dakong kalipay nga makakita sa kong apo. Ug labaw sa tanan, sa ari ko, Lily. Gabi sa nun sa'y mahitabo, dili gud nimo biyaan si Arnel. Ha? Ikaw ang niyang gipili nga mamahimong kauban niya sa tibuok kinabuhi. Busa ang pingi siya. Buutan ka ng akong anak, mapinanggaon. Busa at na siya. Haba, Lily. Tumana lang siya ang mga plano. Ug tuod, paghuna-huna na mo sa inyong kasal sa huwes. Ug umadiin mamakasyon na ta. Aron makakita ko sa kong apos, dili pa ko mamatay. Sige. Pahuway na. Pagpakaayo og dali ha, Lily. Ala, uy. Taoy. Kahila kun man ko nagtanaw sa inahan ni Arnel. Gusto na gid siya makakita siyang apo. Sa man to siya, uy. Nanugo naman to siya. Sa makikubuhaton ini. Bisit! Bisit! Ang salbahis ka, Lily. Nakabantay siya na ako. Naibaw siya sa akong gibati alang kang Arnel. Panuway siya! Lily, karon nga wa mahinayon ang inyong kasal ni Arnel. Buhaton ko ang tanan nga mawa kasi ang kinabuhi. Kinahanglang ako ang mamahimong inahan sa anak ni Arnel. Ang salbahis ka, Lily. Lahi na gid og tinupagan ako na ang iyang mga mata. Lahi sa una. Klaro kaayo nga may kitako siya. O kinahanglan ako ning mahibawan. Ako ka lang, Arnel. Ako ka lang! Ang panuway nga, Jigger. Wapagyod mauli. Haay naman sa ganang tawana. Kinahanglang ma-deposit ako sa bangko ug maang nahibiling kwarta. Dili mahimo nga ako na ning taguan din sa bahay. Kay kinahanglan na ning kuhaan ni Jigger. Ug kun mahurot na ni, wala ko'y kakuhaan pag kwarta. Sir, urasa. Ana, ang katog manday ko. Kung sa inyo kita nagsultihan ni mama ganina. Kagang. Tari man di ka diyas, tiilan ako eh. Lagi pagtingog kung di ka magpahibawag asa ka. Pakuyapon sa kunimo sir, oy. Sa? Ako ba, makuyapan kunimo kalit kagtingog diya. Hoy. Mubuo ra man ta kay nga akong pangutanan nimo. Taas ba si mong tubag? Unsa inyo gipanagsultihan ni mama? Aw, nahibaw day kang misudin ni imo inahan? Oh. O gusto kong maibaw kung unsa inyong gipanagsultihan. Unsa pa? Ganahan siyang mapakasal na kunuta. Unya, hatagan ako siyang apo. Ay, mga butang ay posibleng mahitabo. Kinahanglang mangandam ka Sa unsa? sa atong kasal sa huwis. Unsa? Kinahanglang magpakasal ka nako, Lily. Sa labing daling panahon.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!